Balik ta mga kapuso din sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong pangmustahon ang lakang batok sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kumusta na kaha ang ilang mga kaso labi na kay duna say pipila nga mga empleyado sa Lapu-Lapu City Hall ang naapektuhan sab ning maong sakit. Doon na sab sila talag saon nga panawagan ang mga opisyales sa maong Dakbayan alang sa ilang mga lumulupyo. Makauban nato karong buntaga ang amahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Mayong buntag, Mayor Ahong. Mayong buntag, Nico. Good morning, Mayor. Ari una ta sa imong phenomenal nga TikTok challenge. Pila naman kabuok ang mga entries ng inyong nadawat ning ining imong TikTok challenge? So far, Nico, no, ang ni-submit, no, kay anak man nato makita, kay ato mang panawagan sila nga kung gusto sila mo appeal sa atong contest, kinahanglan nila i-post sa ato ang wall, no, para ma-qualify sila. Aduna nay almost 3,000 Nico nga ni paabot sa ilahang TikTok challenge ug atong i-appeal ang mga ni-comment o mga apps, siguro moabot na og mga 5,000 ang partisipante na ni-join ining ato ang TikTok challenge. Kaya tanaw nimo sa talento sa mga upunganon, Mayor? Well, believe ko kaya klase no, mabata, mabatanon o matiguang, no? Aduna gay insaktong abilidad liwat sa ilahang mayor. Tanaw nimo, Mayor, epektibo ba kining maong challenge, Mayor? Labi na kay duna masag kay gipasukip ni ini nga mga mensahe nga ngayon nilang buhaton karong panahon sa ECQ. Epektibo kayo siya, Nico, no? Kay ang ato ang ang atong TikTok challenge, atong music, na dito tanan, no? Manghugas sa silang kamot, magsulod sila silang mask, distansya sila, magsulod sila silang balay. Kaya doon ay curfew, no? Very simple message, pero mo masud gyud sa mga hunahuna sa atong mga kaigsunang upunganon. Karon, Mayor, arita sa inyong mga kaso, unfortunately, murag nagkasakasab ang kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu. Unsay mga lakang nga gihimo ninyo sa Dakbayan? Karon atong gihimo, Nico, no, kay this is the way na ma-shorten nato ning ato ang ECQ. So gusto nato nga mahuman. So no datay game plan nga ato ang gihimo, no? Ang atong game plan mo kining magkandak kita og mass testing. Nangandam na ta karon sa ato ang mass testing, ang atong mga facilities, no, for the isolation ato na pong giandam. Kay kung once nakita mo gud nato nga kargadong mga kaso, mga asymptomatic, no, nga wa gyud mga sintomas, so mo na nga ang sulbad dinhi mag-mass testing ta unya katong ng mga nagpositibo ato silang i-isolate. Mayor, unfortunately, Mayor, pipila sab sa mga nagpositibo diha sa Opon, mga empleyado ninyo sa Lapu-Lapu City Hall ug gani usa na niini katong migawas sa social media ang imong acting head sa CSWD si Ma'am Amabeth Quizon. Kumusta, Mayor? Di ba maapektuhan ang atong pagserbisyo sa publiko nining pipila sa atong mga frontliners nga naapektuhan sab? Wala man, Nico, ang atong mga frontliners doon na sila mga backup, no? In kaso o mataptan sila, doon ay ilahang bali ka-alternate, no, sa maong trabaho. Padayon ang ato ang pagserbisyo yapon sa ato ang mga upunganon, no? Di nato malikayan nga ato mga frontliner di magid nato matag-an no nga sila mataptan niining maong virus. In terms of mga hinabang, Mayor, kumusta? I understand bibisita sab ka sa mga isla labi na atong weekend paghatag sa pagtunol og hinabang sa atong mga constituents. Well, ang ato ang isla sa Olango, Nico, hapit uban sa mga barangay, kompleto na ang atong hinabang nga gisaad nato nga one sack of rice, no, which is 50 kilos of rice, no. So nauna og kakompleto ang sa Islas Olango gumikan sa kagamay ra sa mga lumulupyo na nakaron diri sa ato sa mainland. Ang uban na ana sa ikaunom nga wave, okay. Mga siguro nakatag na tag mga 30 kilos. Hopefully within 2 to 3 weeks mahuman na pod ang ato ang distribution sa ato ang hinabang sa ato mga kaigsuonan. Panawagan nimo, Mayor, sa mga upunganon karong panahon na.
akong panawagan sa atong mga kaigsunang upunganon nga muhangyo po ninyo sa kinasing-kasing ang inyong nga kitantanan magkayusa ug magkahugpong nining pagkumbati nining coronavirus way laing paagi nga ato ning masumpo nga mapakgang kining makalilisang nga virus pinaagi sa ato ang pagtuman sa panawagan sa atong gobyerno nga just stay at home and be safe. Mayor, di na mo palabyo ni higayon kay mangayo mi diri by special request gikan sa mga kapuso dinhi sample Mayor sa imong famous TikTok challenge labi na sa imong mga talagsaon gyud nga mga dance steps Mayor. Okay. Hinaut mahatagan mo mo kay higayon. Sige Mayor, go ahead. Isulubin yung mask, hugas kamot, distansya lang tabay. Ang curfew gipatuman, sulod na sa inyong balay. Ako mangyuon, upunganon, magiusat ang tanan. Kini para masigurong kadaugan. Isulubin yung mask, hugas kamot. Thank you so much. Murag makalingaw gyud ang imong mensahe og sayo. Pero Mayor, padayon pa man no, tamo dawat og mga entries ni imong TikTok challenge. Wala pa man ta niabot ani sa deadline no og sa judging period. Actually, Nico, sugdan na nato pag hasas kung kinsa ang mga nidaog, no? First, second, third, and also the top 80s nga ni participate. Pero murag lisod-lisod gyud ni ang judging og deliberation ani Mayor kay daghan man kang nindot nga mga entries. Mga gyud maglisod kita, Nick, because as I said a while ago na ang ato ang ni-join is almost 3,000 participate. Doon na pa kuno international Mayor, international entry. Yes, naay mga taga-gawas, naay mga taga-Australia, ay taga-America, no, nga i-appeal, no? And also natay mga local outside Cebu, dunay mga taga-Bohol, taga-Siquijor nga ni-join sa maong competition. Nang hinaot mi nga malampuson sab ang kini nga maong TikTok challenge Mayor, at the same time pod nga ang mensahe sab mutuhop ngadto sa mga tao kini imong mensahe alang kanila. Daghan kayong salamat sa kagayunan imong gihatag kanamo, Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Daghang kayong salamat usab, Nico Serino, sa igayon nga imong gihatag kanako. God bless you May Mayor. buntag. Thank you so much.